Oh, kumusta ka mawawan yan? Sabi niyo, alagad si Kanginan, Trifon Morales, and then my partner dari si Juan de Tayat. Kumusta ka matanan? Asap kita ha? Always say a prayer, mga kaigsunan. Wala importante ang atong sangpli kita sa labang magawang. Pasalamat ka niya kada adlaw. Thank you kay Lord. Yung gata ka naman grasya. Matag adlaw. Okay. Salamat Lord. Asap lang mo, mga kaigsunan. Always say a prayer. Pero, sa tampukan itong hatagan o pagtagad mo, inadakinis sa kababae, na napatago lang sa nga Glinda. Kinigibatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaiksunan ang atong singer, si Glinda. Kaya kung problema bahin ni sa motor nga gikuha sa kumbana, bag-o pag yun niyang nakuha. O kung nga na problema ko, ingon magod ini ang mga paghitabo. Love me with all of your heart, that's all I want, love. Love me with all of your heart, that's all I want, love. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall, when we are far apart, or when you're near me. Hala, lagi sa nang sa tungod ka nagmotor. Ana, ala, turko makani. Buhay pala itong turko nga akong giutangan dito na. Pero huwag mo pakita. Namatay naman dito kagitulis man to. Hala, di ba ka agaw atong turkuhan mo? Niya mo igipatiwas o pagpaningil? Wala, anda na ko nung isa ni. Katakanta lang ko. Just promise me this, that you'll give me. Pero, oy! Oy, ala. Kisinggitan ko niya gang. Kinsa dahil niyo eh. Gikuha niya yung helmet. Ay, dong utik! Naunsa! Ikaw ng animala ka! Hinampak ang ako, manimpana! Harapin akong turko! Ikaw manihay na! Dong, kisa maning motor mong da? Imo gikarnap? Ha? Karnap? Kasi, hindi na sa istorya. Betul mo kung naong karnap, pero siya kung naong. Kisa lagi ni motor? Akin! Iyo? Oo. Siya lang ngalan! Ako lagi na, ako ning motor. Di lagi ka na, hinunatan ni mo. Sabay ay, pulos ang tawag yung pasagin lang tanim mo. Di mautaon. Nang tono na galit diin ka ng motor? Ako inutang na yun, inutang. Ay, porque ko tanga. Unsay nga, nangutang kag motor? Oo, ay. Nangutang di akong bana og motor, pero wag siya mananghita ko. Ako gang gitrukis nga nung wa siya mananghita ko. Unya, Sa taong ka na yun. sinaunsa ko? Inaunsa man ko, ha? Sa tao na, di ba ni ikaw? Dili bitaw ako. Pero ang problema kay ari nimo kuhaon sa atong alawan, sa atong konsumo. Unya kuhaan pa na nimo. Hala no paita. Ay, Okay ra ka. Bantay mo reklamo ka ha nga buwad sa sudan nato ha? Ay, so, sa ikabala ka dahil may sulula lagi apong tag-irubo. Adobo sa mong mata. Ano lagi? Unsa mo ka eh? Adobong buwad lagi. Bumuti ka pagkakidot pa! Kadindot ko na yung motor do. Nutang na tayo, nutang. Oy, puting tanga. Of course, asagod ka kakuhag kasan. Ay, ako man sa yung gikasan tayo. O sige kasan, Ang ha? down payment, diba gikasan? Pagkarong ka kung okay ka. Ha? Budalit ka hangir mo ka. Muro tag bata na, budalag hangin sa bilya sa liwa tatay. Wala sa may gusto ni mo, ha? Hangir o bakos. Ay, tatay, ay, ikaw, bata, inuusang ka. Di na lagi ka bata. Okay. Pangayo na kong luloy pa, ha? Ay, kapit kayo, pagkita sa mga nuna, wala ilabot. Ay, ilong na utay ko. Yes, wala ka kuron. Magamita ko na imong motor, be. Tay, ako pa nirehistro, kuya yung dakpan niya ka. Dayabag. Baligya silang motor. Hindi pwede padaganon kay way rehistro. Ay, dili tay, kanang naan na nirehistro, pero the process pa man, mao nga, wata lang una, nga, mao itong rehistro, kagamit na ka ni. Bantay bitaw, ha? O lagi tay, pulmas ito 200 gabi. Ha? O, saan na di ba? Ipalit ko gasolin. Ha? Ayawags na. Palit-palit kang motor. Lawa di kayo kapalit o gasolina. Dayabag. Balik yan ibang motor, ay. Sa inahan kay? Balik yan ibang motor. O naghalin. Palit o gasolina. Bumot sa ito. Pulmas ito.
kwarta na rin. Grabe, sa gatos lagi. Wala lagi ko'y kwarta. Ibantay mo huwam ka sa motor, ha? Di 50 dong na Hindi kwarta. nakaigo yun sa kalitro, oy. Hakman ikaw, Hana. Wala di sa gatoso. Mantag di ka pahuam ni motor, ha? Di gani ka pahuam, ha? Suyakan ko ng motor mo. Ha? Bidas na. Ikaw, pahuwar ka sa kato. Gana mo tabi di ay. Bidan mo tayo, ay. Nananahilom na lang di ay. Otek, lakaw na. Dumatik, Day. malakaw ka, wala kay duty dero. Day, mga bitang mulakaw ko kay Jote. Asa naman sa uy? Day, magabalhabal ta. Ay, magabalhabal. Sa babastusa, gini mo pangutok, oy, bastos yung dako. Magabalhabal ko. Asa ta makabalhabal? Sa iyo ko, ay, noon sa... Balay? Para doon na extra income, oy, noon sa pre-buy, motor. Shalan? Sa pwede ha, oy. Siguro ka nga para bayad na sa motor. Ah. Basi di na para motor, ha? Basi ba turo jack na? Ikaw na, kaya ko na. Asa? Nag-dive ko nagbalhabal lang akong bana, nalipay ko kay na siya nakitang extra income, o guwa na lang sa ko maguna-huna pa oglain kay nahibaw ko nga buutan man akong bana. Pero usa ka adlaw ana, muna na akong nahibawan. Torko. Buyawan mo lang ko. Excuse me, ma'am. Dili ako sa kator ko, ma'am. Mistiso ligid ko. Usa ko ka pulis, ma'am. Sorry sir, police ka sir. Oo, ma'am. Mo nga ayaw taon ko bugal-bugal lima ba kay tingali ipapliso ta ka. Salan sir, mapriso. Joke to ako sir, uy. Dok, Oh sir. ang lihis man ka. Kay joke na to sir. Mao di mingisi ka kay Dok na to. Oh sir. Sige ha. Ngisi ha. Ang danga ha. Sir, baya, uy. Joke sa lagi ka sir sa. Dok yung bitaw. At ni ako, ma'am, kay bita ko subay. Katong kanungingan lang gali og otik. Ano yung bay, ma'am? Ay, oo sir. Iya ko asawa sir. Mo ba? Nga naman na di ay sir. Huwag sa sa kumbana sir. Waman siya sala, ma'am. Masa sala. Wala siya sala. Naibaw ko ana sir. Uy, kay buutan taong kinakumbana sir. Nga naman na di ay sir. O sir, problema. Wala may problema, ma'am. Wala. Kanang kuha nang, ma'am. Ang imong bana, kanang nadisgrasya. Ay, salamat. Kapi na pupunsa. Na-disgrasya na di ay. Okay. Sa! Ay, karaan naman na, ma'am. Karaan dito. Sir, binuwang sir. Uy, kumusta naman siya sir? Okay naman na. Tuwaan na siya sa punirarya. Aw, lagi. Abi na kong tuas morgue. Aw! Tuwas sa punerarya! Kuyawan ko! Aw, isa to, sir! Tuwas sa punerarya, sir! Buti may basta po, sir, patay na akong bana, sir! Patay. Ay, ma'am. Nakuyapan ka, ma'am. Ma'am. Nadisgrasya day akong bana sa gidani ang motor. Ug may nalang gani kay wa kay maunsa ang motor ang ako rang bana. Aw, unsa man ni? Uy, dili joke ra. Ang tinuod no nagbahay ko kun nganong nagkuha-kuha gid sa motor. Unya, Mau lagi na. Magdanghag manggod ka mudas motor. Kumpiyansa man. Pastila, pidangan ako. Tingnan gani, ako nalang gamit ang motor. Kay dili pa kayo sa kamao. Mo gamit yung motor. dili man siya nakadasmag tay. Dili sa mo gidasmagan kay nagparking na siya kay naghuwat og pasahero. Mau lagi. Ako na pinagingnan nga. Ako nalang gamit ang motor ha. Hatod na lang ka kung asa ka mo. Kuhaon po ka na ko. Di yun siya kay lagi. Kamao na siya. Kay kamao man bitaw na siya tay. Kaya nga nung namatay na na. Kay siya may giduol sa diskusya tay. Ito. Ngano day ka tay? Isyagit mo ka nagkalit. Nya karta sa mihunong. Sige tay isyagit. Ipagawas ang imong gibati. Anong nahilo man ka? Usa may imong giduko-duko diha uy. Nagtagag akong proseso. Asa yung proseso. La. Ote, kanina lang ko nimo dong. Ngano gibiyaan man ko nimo dong. May labi ni mo tatay ka surya uy. Bakit kung nakadas magrimon bawas Makitaan ko lang ito na wala. Mailhan ko lang siya. Dili siya magbahay. Tay, gusto na anak tay. Pahuway na nga to. Ako lay bantay dili. Ako na atimans mga namilar. Kunya na. Ako pa rin bantayan. Ilang itong
Anda ba kayo ng mga manunuwa dire? Dili na matatag og kalas. O yan na, usog pa kayo. Usog pa saan ko, o yan ako mga kape. Lagi na lang na tayo eh. Bahawa na lang ito. Basig ikaw na sa rin mo itabang ng diha. Pila na kagabi inawa kita ron to. Sige na katulog na nga to. Ay, mauna gihapon. Matuko, mapugwat man lang ko kalit. Nga naman tay. Agang, naami mo kalit og sakit og pong! Pugwat po ko anak, basta kadungog og pong, sakit og pong. Ano mapugat mga tay? Usaog di ko, ini kadungog na kong sakit nga pong! Ulam man ko ako na sopo. Siya na. Ay, ikaw, sige lang. Makatuhog na lang ko. Sige, ikaw na lang sa ipanhuway dito, ha? Sige na, Linda. Naluoy ko sa akong ugangan kay matuok lang in town nga maglingkod nga magduko ang ulo. Kay mukalit lang taigking kung dunay kusog kay mubunal sa pizzas. Unya, nalubong ng akong bana. O murag na huwaswasan ako gamay sa kakapoy. Unya, kadiyot, ana! Pansay ato? At kining, ma'am, na si Sir Otik? Wa na, ma'am. Nalubong na. Ha? Namatay in town ng akong bana, ma'am. Uy, bago lang nalubong ato Domingo. Nga naman tayo, ma'am. Sa'y problema. Ay, taga-appliance po, ma'am. Unya, maniyar ang dako sa motor nga iyang kikuha. Ha? Hala, kasi paningan ni mo, ma'am. Nga wa naman siya. Patay naman. Ikaw, ma'am. Kay ikaw man ka ang iyang asawa. Oo, ma'am. Ako. Pero wa man to ang kubinli niya para bayad. Uy, kung sa bagong ibayad, anak, patay naman to. Oh, kung musugot mo lakaw at tuan ninyo sementeryo, bago pa man to nalubong, paningli ito ninyo. Ma'am, hindi ka magdamata, ma'am, ha? O ikaw lay uroy pagtiniguang di kung gusto ka. Ay, dili man sa ingon anak, ma'am. Paminaw, record. Mikuha og motor ang imong bana. Siyempre, kay ikaw man ang iyang asawa, o kay namatay naman siya, sa ato pa, ikay mo kawas bayad. Now, dili ka na gusto mabayad, amo na lang kuhaon ang motor. O, kuhaan ninyo. O sige, amo na lang kuhaon, ma'am, para dili na mamahasol. O, sige, kuhaan na ninyo. Naamas akong ugangan ang motor. Siya may gamit at kuhaan ninyo. Asa man siya, ma'am? Asa marong motor? Naang akong ugangan ay, kadiyot, akong tawgon ha. Alright, ato, di mo, Inday. Ay, kining, sir, kanang kuhaon na lang namo ang motor, sir, kay dili naman may kabayad ang tag-iya. O sa'y kuhaon. Ano, ha? Ano kuhaon ninyo nga? Kuha naman ang anak. Ako ang itong anak ang tag-iya. Ulagi, sir, pero wala naman doon siya. Isa may mabayad, ana. Ano mo bayad, man, ha? Ano mo bayad? Huwag pa man siya ka-impas. Kaya kay, dili naman mo assume si ma'am sa motor. Dili naman siya mabayad. So, amo na lang kuhaon. Nayabag mo? Namatay ang akong anak tungod anang motor. So, impas ang mong motor. Tingan, Wala ang akong anak. So, sa ato pa, wala sad ang iyang utang. Ha? Kaya ba naging ang mga patay naman ang akong anak? So, kay patay na, wala sa'y utang. So, ano ihatag mo na ako ng ninyo ang motor? Wala ay, dili na lang ninyo makuha over my dead body. Nabalaka ko sa gibuhat sa kong ugangan, kay di gud niya ihatag ang motor, ay lagi na impas na, kay namatay naman iyang anak. Unya, pagkaugmaan na. Ay, kinsa day? Ma'am, Sir? pulis ni ma'am. Sir? Nasa man lang imo ugangan nga isog, ma'am. Nga nung dili man gyud niya ihatag ang motor nga wala man mo kabayad. Ana, iuli lang na ninyo, ma'am. Sir, wa man ako ang motor, sir. Tum sa kong ugangan. Si may nigamit ato. Wa gani man lang hidako nga mugamit siya sa motor. Kay laki, di man sa ko kay bawang mo motor. So, ma'am, asa naman naroon ang imong ugangan, ma'am? Nilakaw man to, sir. Daang motor, sir. Yes, mama. Inga lang siya, ha? Ha? Kung muan yung mga di sa dinhi, na nga ipauli ng motor. Kay dili na iya. Sa iya ng anak. Pero ang problema, kay wa pa na niya maimpas. Ako lang sultian, sir. Yes, ma'am. So, higit, mama. Kay basi siya na daon na. Di na ba na iya? O dili gawin na niya kauli, na mapriso gina sa giwas. Pao nga, ipauli gina niya motor, ma'am. Aron dili siya mapriso, ha? Nagsabot mo, ma'am, ha? Ipauli gina niya.
Tay, gipangita na ng motor tay. Uy, ato na lang ko nag-iuli. Sa iyo, likod. Oh. Karoon na noon nga magamit na kayo ni ako. Aw, kung di mo iuli tay, ikay padayog bayad, ana ha? Nganong mo bayad man ko? Ha? Nga impas naman ha? Ito ni mga tiguang. Kung sa may na-impas in taon, nga katulog pa mo nakabayad si Utik, ana, impas na di ay. Oh, nga gano? Ako yung surrender ko ng mga motor nila. Kung dako ko di mo ko, ha? Dako na kayo gasto ni. Kaya nalumping bayang tangki, ana. Una, nagabuak pa ang mga suga niya, ana. Ang tail light ug ang headlight. Ako nagasto, ana. Una, ilang bayran ko nila. Ha? Ay, Ilang ako bayran. Inga sila, pagsabot mo, ana. Dili. Bahala ko sa mahitabo, Glinda. Sa ako na ng anak ng motora. Karon, namatay ang akong anak tungod yan ng motora. Busa, sa iyang pagkamatay, nadungan ang pagkaimpasada. Mao ni akong problema, kay di man gid iuli sa kaubangan ang motor. Dili ka kami madaot ani nga kami rabay tag-iya. Amo mangan ang nakabutang, ngaan sa kumbana. Unsaon ni nako? Mapriso mi ani. Hahay, paita ining papa. Di gyud mo patuo kay iya na kuno ang motor. Unsa man og kamo ang pasultihon, Glenda? Okay, Ate Pres. Ate Pres. Bam! Ay, baham naman, iko. Kalimut, yun ko di mo ko eh. Mabaham gini ka ko eh. Saon nga, ang imo mo taon ko nga. Si Inday Babi nga nang napamatoy di adto taon. Marang ikaw rin karon ni Adore. Inko. Ate Pres. Sa may sinder. Sa sinder. Problema. Kisay sender ko yan. Si Glinda, Ate Pres. Si Glinda. Si Glinda, Inko. Ang problema rin ko na ni Glinda, Inko. Kay iyang bana, nangutang og motor. Karon disgrasya ang motor. Kunya, iyang bana namatay. Nga gilubong karon ibong ko nganong buhion ang motor buhion man nila Ate Pres Kay, wala ka impas pa. ambot lang ka sa agreement ani nila no Kaya katibaw kung sa agreement, pwede ba Oo. ng ubad ka, house and lot itaw nga, imo ilon, niya, ang mo loan, dutan ta mamatay, di naman kuno mapaningil. oh di na bitaw Oo, pero kini, abot ka, kini motor mo motor kanina. siguro ni Oo. kato akong motor Ate Pres wa ko ato agreement kay ko bayad ato gihatag na man daw Ha? gitagaan ako motor di solito umay Oo. nya ni Dituan nila tingali. YP oh Tuan nila. katong sa kuan sa Dorkis gihatag niya po to si ni Pare Edmond ginatag niya po to mo na nga wa kay kung kakuha motor o kay bawo sa agreement ng motor Pero, di ba, kuha kung palitan mo kuha, tanaan ba na ko ano, say pamaagi, kung di ka kabayad, o palitan sa may tabo ni mo, o kipa, duwa na ba, quits na ba? murag wa siguro na Ate Pres lahi siguro yung motor Lahi tingali, no? oo kada siguro bay Ate Pres pwede na siguro na Oo, ang bahay mo rin, ang bahay. Ang sama nagtugingon mo sa unang gulyat nga nagkuha ka o nagutang bakit ka og ref pagkahuman wa ka pabayra kay nasunog. Kato. Lahi po ng mamatyan, lahi po masunugan. katong nasunugan yun ko ambot ang kano murag gratis na lang Iyan na lang itong kano, iyan lang kapabayan pinanggap natin to sa mga katubuutan sa to sa mga ambot tagiya sa katong mga produkto diya sa kuan Nakaila po to ni mo. nakaila po taon Muna gingan ko na, ma'am na, sa nasunog mo to ko siya ay lang to bayro imon lang to ni ana man siya ma'am ni ana man siya ba Yusa ni ako ipaambit gulyat be. Nala, sige. Ari ko dires gipadayag. yusa gipadaya Kapitulo 22, versikulo 12. Si Ginoong Hesus miingon, mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa sumala sa iyang binuhatan. Karon, mangutana kita, ang tag-iyas motor, tuan nilakaw naman. O sa makaiganti at tumadawat niya nga nilakaw naman siya. O minikarong nabinlan sa motor, o pananglitan, o maabot ang Ginoo nga maghatag pod og ganti para niya ni Lulo. Ang ako lang ikasumpay ang Gulyat mo, mangutana lang silang abogado. bitaw Kay doon naman na yung mga legal papers, mga legal matters. Pirmahan.
O, sa mga... Oh, doon na may mga papilis nga nagkutay ni Goliath. Aha. Oh, dili man ni siya ang nunta unsay binsaya ng verbal Goliath. Istorya lang. Tao po tao lang ba? Tao po tao. Oh, kay kini mo to, mag-involve man kini insurance, lisensya, rehistro, pangutan na lang kag abogado, inday murag wala kaayo tay kalibutan ini. Bago tagi na Good. Baga eh. Kabagi gid ya. Unsa to kini? Lolo ka. Mas taas ko kag kanabtan na mo. Oh, kasi natian na mo. Bagalo, okay. Iso pagsulti unsa unto iso ko. Bagalo! Maldito lang kita. Liwag gid ito ni Boss Bambina. Lolo, kay mayos to. Malkit ka lagi ka na. Nala? Ano lang doon kay wa kay may kalibutan. Glenn, wa kay may kalibutan. Doon lang attorney. Mato pang lolo, doon lang kita attorney. So salamat Glinda kay mo pupadang ating atong tulumanon. Good ako on paso.